Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. O karon mag-upload na po ta sa ato ang Palamay Drama Compilation Part 137. O mga ko pasensya mga listeners kay nadugay jud ta og upload karon. Kay nagsigit balik-balik og edit. Labad na kay sa ulo. Katupang ta ning miaging adlaw na kung i-upload. Na violation man ta, mao nga nagsigit jud kog balik-balik og edit. Sakit na kay sa mata. Mao nga karon na jud ta naka-upload. Nalangan jud. Stricto na kay YouTube, di na jud ta kay masubraan og palami. Naputol na gani nako ang kanang masubraan na og mga palami o nga mas restrict jud ta usahay. Ug karon na okay na mao na ka-upload ta sa tuang drama. O sa gyapon magbasa gapon ta sa atong mga comments. Ang last na to nga gi-upload nga part 136. Atong basahon ang first comment. First comment na to si Virgilio Balanay. Salamat na pud idol sa paspas nga pag-upload. Lingaw na sad sa imong mga manindot nga drama o walay skip idol og suporta kami nimo idol birahe og bombahe idol. Daghang salamat jud sa imo da Virgilio Balanay sa imong pagwalay skip ug sa imong pagpirmi pag-comment nga isa jud na atong basihan sa atong pag-intro vlog. Daghang jud kay salamat sa imo ha. Si Ma'am Dilsam 99, mayong ang gabi sir, idol, mao pagod pagkahuman sa akong work. Salamat always sa pag-set out ug aniya gihapon ko padayon suporta og pagpaminaw sa imo makalingaw ug makawala nga stress. God bless you and family. Daghang salamat sa imo Ma'am Dilsam 99. Ako magpirmi jud ko magpasalamat sa imo ma'am nga isa jud ka nga gasuporta sa ato ang channel. Daghang salamat sa imo ha ug sa imong pirmi pagpaminaw sa atong gina-upload o pasensya jud kayo nga nadugay jud tag-upload no. Muna ko Ma'am Dil 79, salamat kay sa imong kanunay nga pagpaminaw ng mga drama. Si Jude Pulstico, idol, lingaw na sad kaayo mi dire, idol, walang sawa kami sa suporta idol. Daghang salamat sa imo Jude Pulstico. Si Oscar Abedog, salamat ta sad idol sa way hunong nga upload. Daghang salamat nimo Oscar Abedog sa imo ang pagpaminaw sa atong mga drama. Ug sa imong pagwalay skip, daghang kay salamat jud Oscar Abedog nga naadjud ka pirmi ka paminaw sa atong mga drama. Si Lina Buna, more drama idol, lingaw kaayo pati among mga igagaw sige ra mig katawa. Daghang kay salamat sa imo diha Lina Buna. Si Jill Makalaya, hi idol, mura jud kog mabuang kadrama nimo sir kay makalingaw og makabasa. More upload pa. Sir, no skip ads. Daghang salamat. Daghang salamat sa imong Ma'am Angel Malakaya sa imong pirmi pagpaminaw sa atong mga drama. Daghang salamat sa imong pag-comment Ma'am Angel nga isa jud atong basihan sa atong pag-intro vlog. Daghang kay salamat sa imo ha. Si Nina Castro, thanks again sir. Nice Palamay Drama, very entertaining. More drama to upload sir idol. Daghang kay salamat pod kanimo Ma'am Nina Castro, naadjud pud kano gasuporta sa atong channel. Analisti, lingaw kayo idol, sobra daghang salamat sa Palami Drama. Daghang salamat pud Ma'am Analisti. Si John Robert Sumangpong, salamat ay idol sa mga upload nimo nga drama. Nalingaw gud taon ko og nawala jud akong katulgon ba kay kini atong drama makalingaw jud tinuod no. John Real Sumangpong, daghang salamat sa imo ha diha John Real Sumangpong. Si Arlene Berlin, daghang salamat idol sa paglingaw kanamo og pag-usab. Daghang salamat pud no biya kanimo Ma'am Arlene Berlin. Kaduhang comment ni Angel Malakaya, shout out ko sir sa akong pamilya sa Balingasag, Misamis Oriental, Mindanao. Dulduol ra ni sa mo ano si Angel Makalaya kaya nga mga Cagayan de Oro man na sila si Angel Malakaya taga Balingasag. Shout out na to dia ang mga pamilya ni Ma'am Angel Malakaya dia sa Balingasag, Misamis Oriental. Subo na ko Ma'am Angel, daghang salamat sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama. Si Rumi Boy, idol, nindot kayo imong mga drama. Nabirahan gud akong uyab nga si Chari. Grabe kay si Rumi Boy no, nakabirada daw siya sa iyong uyab. Binakaroon tinguan, birada dyan si Rumi Boy no. Daghang salamat kanimo Rumi Boy sa imo ang pag-comment
Si Catherine Sulip, Sir Idol, gabasa dyan ang ako sa manindot ni mga drama. Lami away, thank you Idol. Daghan jud gabasa. Kay tungod ni atong drama nga palami, no? Nga usahay man gud kay masubraan og palami. Ma-restrict ta usahay. Dugay ta maka-upload. At mao karon nga pinakat pud nato, no? Kay para pud nga dili ta ma-restrict atong channel. Si Ma'am Balbina Tapalis, salamat sa inyo upload sir. Ug amping kanunay ug nara ko pirmi support nimo. Daghang kasalamat kanimo Ma'am Balbina Tapalis nga sa kanunay ma'am nga naadjud ka. Lipay kay ko ma'am nga naadjud ka no pirmi. Wa jud kami biya sa ako. Daghang jud kay salamat sa imuha sa imong pag-unong kanako. Daghang kay salamat o sa imong pag-comment pirmi nga isa jud atong basihan sa atong pag-intro vlog. Daghang salamat sa imong diya ma'am Balbina Tapalis. Si Kati Bando, very entertaining sir. More pala may drama. Daghang salamat kanimo pod diya ma'am Kati Bando sa imong kanunay nga pagsunod ug pagpaminaw sa ato ang mga drama. Daghang salamat sa imo ha. Si Annalyn Bruni, kami idol, salamat idol, lingaw na sad mi. Salamat kanimo Annalyn Bruni. Nasad ka no, paminaw sa atong mga drama. Si Reggie Ribas, salamat idol, lingaw na pod. Daghang kasalamat sa imo Reggie Ribas sa imo ang kanunay nga pagpaminaw pod sa atong mga drama. Si Isabel Sirna, salamat idol sa bagong upload. Daghang kasalamat kanimo Isabel Sirna nga na-upload ka paminaw sa atong mga drama. Si Sugar Santos, thanks again sir idol, nindot jud nga drama is stress free. Daghang kasalamat kanimo Sugar Santos. Si Richard Isko, nice pala may drama. Daghang kasalamat Richard Isko sa imong kanunay pod nga pagpaminaw sa atong mga drama. Daghang kasalamat. Si Joselito Salva, what's up boss idol, sige ra gyud mig pasalamat nimo ani idol, support rami nimo pirmi idol, basta ikaw like no skip ads matik na. Daghang kasalamat kanimo Joselito Salva sa imong kanunay nga pagpaminaw o sa imong pagway skip no. Daghang kay salamat sa imo diha. Joselito Salva. Ug mao to mga listeners no, tanan ga comment sa tuag atong gibasa karon sa atong part 137. Ug ato nasugdan mga listeners ato ang Palamay Drama Compilation part 137. Ako si Greg, ginaingon, sakit na biyaan ang pamilya, tungod og alang sa ilang kaugmaon. Pero masakit kung binuangan ka lang sa imong asawa. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga ako mahimong buhi kalimutan. Bay, ayo gitawon ko pakiasa. So, pupining tawon sa akong gambay nga restaurant. Ha, ato kita, ha? Heba, ko gamay ra kang kaon mo, gibitar, ti ka? Sa igang may restaurant, hambula gid kay sa akong BFF eh. Di gani ka mapakita, galin ako dito, di sa ko pakita na nimo. Okay ra ka? Naunsa ba? Kaluuran ba nimo ba yoy? Ang mabayos pa sa no. Ikaw akong espesyal nga bisita na ba? Tungod kay usa ka sa kataba na ako aron mahimo na ako akong ipangandoy ng mga negosyo. Ay, kabla ka ba? Mabutang adlaw. Ikaw sa akong tabangan. Kung magnegosyo ka, ingna lang yung kay di ka balibaran. Nindot ang restaurant ni Fritz, anak sa? Lagi ma. Mao ginay iyang damgo kani adto sa mga bata pa mi. Nagtuo manggani ko nga bayot ka na si Fritz sinigdako niya. Kay luto-luto may ang ganahan. Maudyo inyong duwaon sa una. Lain pa ato ba? Mularga ko. Muabroad ko. Unsa? Muabroad ko ma. Aron makatigom ko. Kay nagplano namin ni Carl nga magminyo. Kinahanglan gid ay nga magkalagyo ta, Greg. O Carl, para ni uhon sa atong kasal. Kun mo ana, mingawan ko nimo anak, Greg. Ito pa nakining aeroplano. Ni anagi ko sa Saudi. Lord, i-guide po. Akong pangayoon ni mo nga safety ko ining napita. Hindi na pong totoo manaog. Kanang gamay na lang ang pasahero. Katuog na diha, Greg. Ug para sa ta mag-video call. Duka lang kay ko. Sige, Carl. I love you. I love you too. Bye, Greg. Bye.
Kanindot kit sa feeling nga. Magka-video call mi ni Carl sa dili pa ko matug. Buhon sa akong pagpauli. Magpakasal na kami ni Carl. Yes! Nabalik na ko sa yuta akong natawan. Manaog na ko sa plano. Excited ako nga. Makita ko na sila si Mama. Inguman si Carl. Kasal og the best of the best pag yun ko. Forbid. Of course, Fritz! Imo kong balibaran. Liban, no way. Thank you, bye. Sa bayang reception, ha? Sa gasa mo yung problema, Greg. Good morning, Carl. Bana, Morning. Uy, unsa man na? breakfast in bed. Hala ha, imo jugid at ang pagkaon din ni Sir sa hotel. Maanad ka ni ko, ikaw lang cute. Malipayon ko nga, muserbisyo ni mo, Carl. Greg, pagmata. Sakit kaya ako tiyan. Agay, agay. Hindi ka sa ospital, Carl. Carl, nanganak ka na. Lalaki. Natuman na kinang imong kipangandoy. Mobalik kag abroad. Wanyang imong pamilya. Nabitaw ka mga. Makatanaw nila. Ay, dili ba ya lalim nga mobiya kanila, Greg? Kani adto okay ra kaayo nga mi-abroad ka. Kay dili pa man mo minyo ni Carl. Greg, ayaw kalimot. Ang tentasyon na arabiya sa luyo magsunod-sunod dong. Ma, dili ko ingon ni Ana. Dili ikaw, kundili ang imong asawa, Greg. Ma. At last, nabalik ka din ni Pita, Carl. O medyo thrilling na. Kaya may bana ka na. George, di ata magdugay din niya kay pasig magdudang akong mother-in-law. Ano nilakaw ko niya, gibilin na nako ang among anak ni Greg. Ano magdali man ta? Paimuslan na to ang higayon. Gatuan as gawas ang imong bana. George, kanong di mo makabalibad kung ikaw ang mutla ko ining dapita. Ako ang tinuod mong gilab. Dili si Craig. George! Di ka kwat. Tagbawal kumayo, Carl. Ha? Carl. The number you have dialed is either unattended Anong di or man mo out kontak of na ko si Carl? Please try your call later. Ano sa mga hinitabo nila dito sa Pilipinas? Si Mama nalay akong kontakon. Kanya na kaya ito sa inyo, ha? Mga anong tas gawas at tas restaurant. Kigigutom kay ko. Pero George, tingnan Oops. Ay, nagsulti. Nibaw ko. Nang gusto na ka mo pauli. Unya na. Iniguman na to dinner. Matud pa ni Mama. Milakaw ko si Carl ug hangtod ang mga orasa. Wap ang mauli. Kinuo ko. Ayaw in taon itugot nga na binuang nako ang akong asawa. Si Carl na nawag. Uy, si Bay Fritz man aning... hello, Bay Fritz. May lagruman nga nanawag ka. Basta kanina, may Greg. Isulti ka mo, pero kalma lang. Ha? Tepa, unsa ka nang imong isulti na ko, Bay Fritz? Hindi dinner sa restaurant si Carl. May kauban siya ang burag. Di man maayo ako nakita nila, kay sweet man kayo. Gihungitan pa siya sa lalaki. Unsa? Oh, relax na pa, relax. Dili, makaon na nimo imong cellphone, ha? Relax lang. Concern lang ko nimo kay gipasama ko ikaw nga akong tinuon gigsoon. Daghang salamat sa imong pagpahibaw nako, Bay. Bay Greg. Wala lang ha?
Ano niya ka? Gituyo na ko nga anhin mo diretso sa imong restaurant. Gusto ko nga ako'y makasakop sa akong asawang maluibon. Okay. Ikaw ba? Ay, problema. Kay mi. Ay, kada yung naaro sa bado, ano yung silang maon? Mao ba? Maayo. Kalma lang ha. Ay, padasin mo sa ko. Mabayot na ba ito sa ulan? Padasin mo sa ko. Okay? Ayaw rin gusto ko. Yun. Alas 7 gabi, mga alas 8. Tuwa alas 9. Inaaron sila. Wata lang. Inaaron oras. George! George! Happy? Very happy. Umalagi sila, Bay Fritz. Ay, kamalay siguro. Ning ma'am, sir. Oh, uy. Bingo! Oh, Di ang sila bay. Kaya man nga itong order. Gutom na ko na. Mao cute. yes, sir. Order. Ma'am, sir. Oh, Wow! Kalami just atong foods karon din dahil, love. yes, love. Waiter, ibutan na sa table ang mga pagkaon. Oh, tanga man lang ka. So, bago ka din no? Unsa? Bago lagi kong naabot gikan sa abroad. Greg? Ikaw? Nakurat ka? Nga ako ning nang may pagkasa yung order nga pagkaon? Lami lang pagkaon sa. Di ba, love? Balik og linggo, George. Samtang nakapumpa ko sa akong kaugalingon, paabutan ninyo ang mga pulis. Aron mapilanggo sa igluib na ko. Mga bitin mo duha. Wa mo'y mga uwaw! Nakakuha kog mga likod nga ebidensya sa ilang pagkamaluibon. Og napriso sila si Carl og si George. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Isko. Ginaingon, dili kita makapili kinsay mamahimo na tong ginikanan. Dawato na to, kinsa ug unsa sila. O kini ang nitabo sa kinabuhi sa akong anak nga si Anita. Dili na ko mahimong may kalimtan. Alas 8 nas gabi. Wa pa mo uli si Blanche. Anita, nag-unsa pa mga kaninis kay daw eh. Ay naghuwat kong Blanche. Unsa? Ngit-ngit na ra ba? Mauganing nabalaka ko. Alas 5 sapon sila mamuhi, dili ba? Oo, pero... Sige, dini ka lang ha. Akong sugat-sugat to sa iskina. mas maayo pa pa. Uli na ko. Bye. Alita, Blanche? Ingon ka, wa ka madlag sa imong mama Anita. Kanya mo ulit di ay. Wa, oy. Muli na ko kay nalipong na ko, girls. Yabi sa mo makatagay, oy. Gimo man yung tubig ang beer. Dapat lang. Uli na ko, girls. Oy, bye na. Okay, bye. Amping sila nimo. Ay, mag-iinay lang cute ko kay medyo. May tuyok naman akong pananata. Isko, asa mo ka? Sakay lang diri kay mugrahin ako. Salamat na lang, Dudong. Naghuwat pa ko sa akong apo nga si Blanche. Ha? Blanche? Oh, nakita to na ako nagkuyog. Inom to yung merkadong mga babae. Unsa? Asa saan napitan nag-inom dong? Ako aton. Hindi. Kuno ko sa ay tanawa na kadang napaduong din ay. Pingo din si Blanche na. Blanche! Ay, hatod kasama, be. Lolo Isko? Kadlos akalagdakat unog inom, Blanche. Ano na, gusto na, Anita. Pakatulgan na na imong anak. Ugma ka na kay sulti. Grabe kay ka? Magkapahiubos ka. Pwerte na kung panikamot ka mahatagan mo sa inyong gusto niya mo na imong ibawas na ko. Ha? Tumaga ako! Kisa pinagsugo yung maningkamot ka?
Tubag-tubag ka na nako, ha? Uy, klaro ba yan ni mama ay? Patubagon ko ni mo yan. Tubag ko, masuko ka. Tuog tay! Kapoy! Manggawas tayo sa kwarto. Nata na. Ay, pasagdi siya nga makatuong. Dali na, Anita. Wagid kay swerte si mong pamilya manang Anita. Ibiyaan kang Naldo kay niuban siyang kabit. Nya karon, ang kamagwangan ni mong anak, kato nag-inom. Uy, induta nila sa. Asa ba ko nagkuwang nila, Dong Rolly? Wa ka nagkuwang nila manang Anita. Way respeto ni mo si Blanche. Mayong pagkaliwat siyang amahan. Pero gaba. Homebound. Mahimong magsultion niya, Blanche. Ito na lang na kumbahon, mabi. Kay late na ko. Oh, derang imong baon nga kwarta. Nakpaulig sa iyo, ha? Lagi. Sa'yo git ko mo uli. Kanang kadlaw na. Oh. Galong naingon man ini si Blanche. Uy, kuyawan man lang tanimo. Ano pong nagdali man ka? Ang silyo! Ginoo ko, unsa ni mo ang kutsilyo, anak? Pati na ko nagsigibuli ako! Giunsa ka man sa pagbuli. Mong gibiyahan ang papaw, yung ba siyang kabit kay Lucyang nakulo ka ma? Unsa? Silyo! Oyo! Balik ko itong animal! Anak, ayaw nagbuhata, mapriso ka kung mapatay ka! Oyo! Ayaw na! Wa kay ayo pagkainahan. Ipasagdan lang nimo si Oyo nga mapriso? Wa ko'y ayo. Ikaw, unsa ka man, Naldo? Maubitaw nga nibiya ko ninyo, Anita. Kay wa kay ayo. Paning kamuti nga makagawa si Oyo sa pisuhan, ha? Kay kung dili, hangtod sa hangtod mahayan ka sa imong anak. Blanche, uli na ka? Dali, sakay. Ato, di ka sinyo. Sakay ko pero ay ko paplitiha ha. Okay ka nga, charger mo akong ibayad ni mo? Ha? Ay, katama, Miss Blanche. Porbida. Sige, okay ko. Kaundanon sa iyag, pulma, oh. Dali, sakay! Hapit abot sa inyo, Blanche. Wala lang sa... Ha? Mayawin din eh. Ano lang to si mong tricycle? Ha? Sige, ipadaplin akong tarong tricycle. Pero tamahabayan na na. Gat-tripping man. Say, wa pa na ulis Blanche, ha? Matur sa ubang tricycle driver nga si Dudong ko nagisakyan na yun, eh. Wa pa man mo abot pa. Paita sa imong mga anak, Anita, oy. Imbes duwara sila kabuo, pero pulos man mga badlungon. Kabuan ta ka, Dudong, ha? Kamu di ka ng tablet? Lahit ka Ay, tuti akong tubig. Kanina bayad ni mo, Dudong. Sige, ikaw. Okay. Gunitan ako, Wow, kalendo. Kapyot po ka na. Halian mo nalitong. Kinsa may malipat ani mong gibuhat ako. Imong labi. Ginikulan mo ako, Huwag ka lang may anak na, Joy. Blanche, waday ka mo eskwela. Wa na. Wala ko ganahi, oy. Kano sa alam? Sige ka magpangayo og kwarta para sa imong tuition fee. Kung gipalitog siya po. Unsa? Nigamit ka na? Ngano man, Blanche? Mangutan na kag ngano? Tungod ninyong duha ni Papa Naldo. Nagparihas lang mong duha. Si Papa to asing kabit.
Si Uyo, to sa prisuhan. O wa ka yun mangitag paagi aron makagawa si Uyo. Nasa ang imong manghod, nakapatay siya. Sus! Makapili pa lang may ginikanan. Sus! Di ko mapili ninyo ni Papa, uy! O sa ba niya, Di ba, Lolois ko? Blanche? Kung kami pa'y papilion kisa'y gusto na mong mahimong ginikanan, dili ko aning mamanitan ako. Mapanako na doy. Ulos di sila mga way ayo, lo. Gusto na, Blanche. Dako kang sayop imong gisulti. Kung kay way anak ka, mao'y mo pili kinsa ang mahimo ninyong ginikanan. Swerte na ninyo, ha? Nakainahan mo'g sama nita. Wa ka mo may baho unsa ang pugat sa dughan sa inyong inahan tungod sa iyong pagpabadlong. Ha? Ang imong amahan, si Uyo, ug ikaw, nagunahuna ba mo sa bation sa inyong inahan? Ha? Ang failure sa inyong mahan ayaw ihanok kang Anita. Saksi ko kung sa mong pagbuhi sa inyong inahan. Hago na kayo ang ilang buwas, uy, para ninyo nga iyang mga anak. Abi ang sakripisyo nga ihimo, Muniangan ni mo punaw-naon. Punaan yung maayo. Pause na. Sila ng iyang utok. Maong na siya busabot. Ang tuson ko ning tanan pa, nahibaw ko gisuwayan ng ini sa Ginoo. Ngano dagag tao sa amo? Kadiyat lang, unsa inyong gitapukan? Anak, Anita, ako. Ano ni mo maninggibahan? Si Mama! Nagbitay yung... Ma! Anong mahilag man ka, Blanche? Oo, niresulta na yung pagpabadlong. Wala siya magagwanta. Yun na niya kutlo niya kinabuhay sa inyong inahan. Pasaylo ako! Manita! Sakit para na ako nga mo amahan ni Anita. Huwag ko magdahom na maghikog siya. Ligon siya, kamaong nga muda o problema. Apan, iabot na yun ang panahon nga misurrender na siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palmiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Mariam, ginaingon, pasaylo ako nga kasako nimo. Apan dili ko tinuyuan tanan. Busa, ililong ko na lang ron dili mawa ang magmahal ko. Kining nahitapos ang ginapoy nga di ako ngayon. Mahikalim. Salamat kay day ha, Miriam. Ngawa ko nimo panto sa day. Gisugot dayon ko nimo day. Sa pagkatinood lang, Arman, no? Dili ko babae nga humok og ilong. Nagkagusto lang yun ko nimo. Mga gisugot tadayan ka. Kung muda ko na gani nga akong tinigom sa bangko day, magpakasal din taday ha. Di na ito maghisgutan ng punga, uy. Ang kasal. Mapaganay pagsugot na ako nimo. Maniiro na tas tagsa-tagsa na ito kabatasan. Kasi naunya kay batasan nga di ko makauyon. Unya ako sad. May batasan ko nga di ka makauyon. Unyag magpakasal dayon ta. Lisod na kung di ta magkauyon sa batasan. Pagbasol unya ta silabihan. Ako noon day, Miriam. Huwag ko yung ilad nga batasan nga gita. Parihas ta. Unya na ta maghisgutan ng taldong Armand, uy. Unya na ha. Mao pa, tugot na ni Mos Arman gabi Uyab na gyud di ay mo. Naghiskot ra ba dayon siya kasal? Nya ako siyang ingnan, uy. Di na mi maghiskot ana. Mapagkanay among panag-uyab. Bitaw, husto sa dang kisulti mo. Pero para nako nak. Butan manas Arman, mailhan mas linihukan og batasan. Oo, bitaw ma. Pero di pa ko ganahang maghiskot og kasal, uy. Motorsiklo man ang mihunong sa gawas, ma? Uy, halanak, si Douglas man tingali ron ang bag-o kong iyab. Ha? Inood yun itong giingon mo nga may uyab ka na? Imong nagkaitihang may birthday party kang gitangan? Oo, nag-og parihang polos wa nay pares. Biyuda ko, biyudo sad siya. Og gusto ko siya nga i-live-inak kay kimingaw ko pangit uy kay dugay namatay is papa mo. Ma! Nilang ka na ka, naugo na ko sa Douglas. Mo di ay ni anak langga? Oo, langga, oy. Siya si Miriam. Gwapa sad no, liwat na ko, no? Hello, day Miriam. Okay na ka nga ako'y mahimo ni mong ikaduhang papa? Kung ano kung ikaw ang napilian ni mama nga mo'y ipulin ni anhing papa, okay na ko. Basta hangyo ko lang noy ha.
Ayaw tong pahila ka si mama. Okay na, day. Okay na. Okay kayo, day, Miriam. Di na ko hilakon si mama mo. Hilak mo siya. Pero Tutok man siya maayos akong atang. hilak sa kalam. Nga, Kung nagsulog lang ko magdog tinga short. Adiot ha, ako nang pagkanuning akong bisita na langga. Ato tas kusina langga, dali. Dala. O langga. Sige. Hari na, day, Miriam. Laking batang tuhanaw eh. Pwerte man yung nakatutok sa kong atangan. Lakra pa kayong kong gisulob. Pwerte na ba diyang bugduhan eh. Ug siya hanggaw. Bakal mo siya katubangan eh. Ay, karang Domingo. Mag-date namin sa kong yap na si Arman. Bawa bagaw, ha? Bagaw? Itataw ni mama ni mo sa inyong iyab niya. Sugag ng tiyag. Iso kistanada. Apsam gagaw. Paspas kistanada eh. Siya nakikita kaduha. Ikaw apang ikausa. Oy, may uyab na ko gaw, uy. Ug-ugma, adlaw mang Domingo. Mag-date namin sa kong uyab. Pag minyo mo, uy. Sakto naman kasi daddy. Day, bago pa gani ming nakauyab si Arman, gaw. Unya na lang. Akining, gaw. Si Noy Douglas gaw pa, nga ka-live-in ni mama. Basta wa si mama no. Yan no ramang kay na siya nga mupaso sa hawanan. Uy, nga mag-brief ra. Ba? Nya, nindot ra ba kayo siya o lawas bisag idara na. Chukiyukan. Ba? O ang iyang atubangan gaw. Uduha gaw. Kanawa ko na niya ako. May ikaw doha. Asa ba? Mawa ni mong gawasa, uy. Wow, kapoy ni mo. Asa kito di kay gagaw ta. Pida, mo gini pagtuo ko gaw. Pida. Forbida no? Tagbaw yun na stiya ana ba? Magtuo na ko. Kaya na udo kayo niya, bagal kayo, at dako kayo na bunal. Ay, magkini pagtuusap na ako, gaw. Oh, magtuo sa gana? Oo, uy, dako gitingali na. Pida no? Gunaw na ako ba? Kana kay pagtuon kanya mag-brief lang siya kung was mama ni mo. Nag-ibog siyang nito. Ha? Oh. Oo, mauna ko una-una yun ka. Basil ka gusto po na ni mo, forbida. Mao ka, kaw. Pero, di ko niya, uy. Dako kayo, dako? Dako. Dara na siya. Nya ka live-in pag yun na sa kong inahan. Bulon sa ba ka? Lain kay ko, ay. Ikaw gaw ba, lain kay ko, ay. May uyab na ko, no? Nga, parehas na akong edad. Nalingaw ko ba sa pagpapanuroy sa Molday? O, imo pagikong kita og mahalon nga restaurant. Day, ilang mo na ito mauli ha? Ha? Asa pa man day ta? Manutag bugnaw na lang. Asa? Ay, man. Ito mo ngunong ining tungod sa mata. Uday, check-in ta. Atong sawan ang duha na to kakugma day. Ha? Sige day ha? Una kog naog sa motor ha? Oh, ikaw day, unag naog sa motor. Pwede rasad man naog ka ko na niya i-drive. Excited lang day. Oh, naog mo day ka. Armine, ako gitandang gusto ba nga unya na ta magbuhat sa maong butang kung nakasal na ta. Kaya ka day. Usa ay kabla ka. Kita gid ang magdayon day. Pulos na gutan na suito sa tumbatasan. Tana lagi paabot na to nga badako ang akong tinigom. Makarenta. Day, sige na day. Murag ingin nita kay akong lawas day. Manuda tas mo. O sige, mahal taman ka. Bahala na lang ni. At na, manuta na. Ay, anak. Huwag nga buday. Lamig at tidaan na nito. Agpahon daw rin. Hagkat ka sa agtang. Ang sama ng tusok sa kumpuson. Nit na kayo na day. Ako na rin. Nanisog na naman. Mananggap ko day. Ay, ano ko ka? Agay, ay, guditi day. Ay, natukaan ka rin. Okay na ka. Buko, anak. Okay ka rin. Ay mo magandang gitukog. Okay day. Tukan mo. Inaya ang tingog ninyo. Pagkatingog na yun nga. Iubol ako diretso. Napaos na ko ha. Inaya lang kayo. Hindi ko pagkatingog yun. Sige, taray. Lamig ay, taray. Sige, agay. Alsa mo. Ayan. Kalari.
Dali. Dala. Mabagaw na. Nailaptan ka ng arman. Sa bagaw hisgutan nagay ka gigawsan man tayon ka. Dahil ikaw natugyan ka na akong kaputli niya ko. Uy, Purtindo, dugo naman. Ikaw ha? Sakit naman ang mabirginan ka, gaw. Sakit kamay pero ko nagdugo ko maayo gud mararamang kog napaaka ko mikas. Ano bang? Inana ba marakag kinusian nga gamay. Nya, gamay rasad mi dugo nako gaw. Yoy. Manong mura ka gipa ako ligas taon. Mura naman pamati nimo nya. Wa ka magdaghag dugo na magiwa ka dugo kayo. Wa ka magdugog-daghan ba? Pasabot anak gaw nga. Gumayos ko orban sa Ay, hala. Nay Douglas? Nay, nasagot kami kalit kagsudin niya sa akong kwarto. Uy, pwede ba ko makailis? Pa ko'y pantiog, bra. Giyan pa ko shower. Gawas dito, noy. Tugay na kaya kung naibog ni mo na mas lamig ang sa imong inahanda. Ay, nay. Ayaw ko kak, nay. Ayaw ko, iikot pa. Taksog ka lang. Dali tayo. Kaugto mo na hali. Kalamit din ang kinansihan, noy. Ayaw lang halin ni padayon yung kay kalif ni mama. Ayaw lang, noy. Ang kilo ka na, uy. Asa ka? Masayaw? Ayaw lang, uy. May napayak ko. Malamig pa kasi mong inahanday. Kaya ka. Mayayap na lagi ka din ang fridge. Yan ako na. Diyan paniparan ako dahil. Ubo na ako ang break na. Pira din. Nagkapungan. Ala. Uy. Ako sa dangawan ha. Namulapas ako dangaw. Tunga naman to sa umpad ang kuya. Dako siya. Bilang tayo na. Bilang tayo. Sige. Iwan mo ka pa. Ay! Agay! Nandito ko dako. Agay! Sini. May naitabukid naman sa kalif-in sa inahan. Iyam akong gikamang. Usod ko kabalibot kay may patanaw man sa ko niya. Dito gyud ko may patik to ang kasakit. Isod ko kong bangon naman sa itabo na mo. Aw lisod, uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Day, si nanay ni mo? May kuyog siyang babae? Mao ba? Mga tingali nang iya nakuha nga maoy madanon to sa syudad. Ano day? Atong sugaton sa ubos nanay ni mo. Dali na. Makauyon gani kurus dagway ng bayhana aw mamalit dinta sa syudad dong ha. Kisay imongan? Sita, ma'am. Sita. Sita. Murag okay ra ka? Ti, asab na. Ano ka, uy? Okay, sige. Okay ko nga ikaw amon dadon sa syudad, ha? Ay, okay ra day nimo ni si Sita, nak. Ay, kundi mangita pa tauglain. Oo, sige. Pangita aglain ay. Pangita laglain ay. Ayaw na nay, uy. Okay ra ni Sita. Dili, okay ra ni siya. Ikaw, Sita, ang among dadon sa syudad. Salamat, ma'am. Gusto kit ko nga makatrabaho sa syudad. Bahala og katapang. Katapang naman sa gid na kutob ng naong ni mo kay di man kagwapa. Victor. Sir, ayaw ka pala ka, sir. Batik man tuod ko og naong pan. Buhaton ako ang tanan at makauyon mo na ako. Buhaton ako ang tanan, Sir Victor. Kuan bitaw day Sita. Okay ra kay koy. Di magugkag batig naong day. Guwapa man ka. Imong naong murag gig artista gyud. Doon naman ni sa amin sa amot, sir. Naipaw man ko nga batik kog naong. Onya, unsam Vilma, okay na kay di na ko mangitaglain. Okay na gid ni siya nay, 100% pasar siya nako. Og Sita, pauli sa inyo ha. May mo mga biste nga dadunon. Dadun ka na namo ron, balik sa syudad.
diha na imong 2,000 nay o. Ipuno na. Puno-puno sa imong konsumo. Adto namin si Victor. Salamat intaw na. Kining nak. Si Victor ba? Ano mas Victor, nay? Sa akong paniid, God, sukad pa sa akong pag-abot nga da si Sita. Mura man yun na siya kay gusto nga si Sita ang inyong mada. Ay, husto gud ka, nay. Huwag kay pati magdaong si Sita. Mo gunay gusto niya, ang iyang gusto kay gwapa kuno ang madana mo para ninot kuno tan-aon nga gwapa ang among katabang. Ay, pastilan. Nakasabot na ko na kung anong bati ang gusto nimong mahimong katabang. Hadlo ka no nga kamangong Victor no kung tarang luha dito sa bahay ninyo. Sagid ka, nay. Bigaon na ba ka lang tawhana? Mas may nang bati og naong ang katabang aron dili mo tuskig iya nga magtan-aw sa katabang. Uy, pero nak, nakabati na ba akong istorya nga inanak? Bisan pa kunog bungi ang katabang, kamulihok ang ganas among lalaki, kamangon lang gyapon ang katabang nga. Ay, kadungog na ko as drama sa nay. Di ko mutuuan na eh. Basta gwapa gani ang asawa nga sanako, dili mahitabo nga budaginot og kamang ang bana sa katabang nga bati og naong uy. Samot na nang imong giingon nga katabang nga bungi. Sa comics o sa drama sa radyo lagi na mahitabo nay, pero sa tinuod nga kinabuhi, huwag amo nga lalaki nga mukamang og bati nga katabang niya na siya'y gwapang asawa nay uy. Mao ba na? Yes, nay. Aw, tingali, mahiko lang na ako ng asawa, bat og naong side. Pero ako, nay, uy, gwapa ba yung taong kini kong anak in town? Sa dili mahitabo nga katig naong si Sita, nay. Nanilot kay lawas, ni katabang nga, tigig naw. Ubay, pati agnaw lagi bayan na ba? Pero sa diyang nakita na ko siya ba nga nagpanti lang nga migawas ba niyo nga gikan naligo. Pilipan ako glawas, uy. Nindot kay glawas, uy. Napay atubangan na to, bugdo kayo. Ha? Laki? Kita lang ka, na. Wawa na, birahan di ka to. Birahi na. Birahi. Doon na kay kagayunan nga, wadihay mo asawa niya, bukari mo gana. Ay, na yun. Ubay, kanang wang ako asawa ba? Kana? Na makita ko siyang magpanti lang, lami na yung biraan, eh. Pero, saan ka ba? Pogong na sa ko ba? Ngil, ano ba kayo daong? Sandi mo ka sayo na na eh. Sayo na kayo na. Ha? May magimo ang naong na may mo naon. Kung mo anak gali ka ng batig naong, bumati-bati ka kasi mo naong. Ha? So, oy. Ako araw na. Taking-king na ba? Bahala na bati ng naong. Taking-king na na ko ba? Bayan di. Ayaw ha, Victor. Ayaw ginaubhat ha. Bisan gwapa pa ang inyong katabang. Ayaw gyud. Ay gabaan ka niya na. Minyo ka gud. Unya mo gamit kapag laing babae. Stilan katakong gaba niya na. Mao ba pa? Oo! Niya ikaw lagi pa. Sa buhi pa to si aning mama lagi. Nganong nagabit man. Dili lang usap. Dili lang. Susundin ko mo. Ayaw suda ang akong buhat. Kay dili kini maayo. Ayaw suda ang bati kong binuhatan. May nagod shower. Ugwa din si ma'am. Si sir na. Mugawas gapon ko bing magpanti lang. Nya di ko magbra. Bati di ko now, ha? Yes. Wato na ko ang tanan, sir. Ron madani ka na ko. Gusto kong magkauyab tang duha. Gusto kong magkauyab. Agay. Si Sitam din. Migawas na si Sita sa panyo. Nagpantira siya. Ugway pra. Dito tagduga na ni Bayhana. Mapay lawas ay. Dito tagilada. Murag biglain ako kipati na. Bahala mo. Ilahan ko ng katpang na mong pating naong. Ay! Sir? Ano nagparilis na ba ako? Sir, nag-ansa man ka din. Kuan kining. Kanang agani mo, mitukar akong gana ba? Ay nga. Bahala ni batik agnaw. Dali. Taras ka, tre. Tapos ka magkakan kay humot kan bagong ligo. Dali. Kini, talikod lang. Ay lagat mo. Talikod lang. Kini, lamig ang kugan. Ayun yung tutupan ako. Dili lang kung hawak sa imong tangkog. Wala kong giltan po, sir. Oo ba? Ang akong buo na ako.
Dali, be. Dali, hika nga ako. Sige na. Ay, lagi ito ba? Talikod lang. Anak, talikod. Lami. Hindi mo ulit. Kana. Ang tamitas kita ayo. Kinikambo ka ayo. Kana. Ulit. Sige pa. Sige pa. Okay, paubos. Tira din. Bahit. Di naman. Ang tubag na. Pagdiman ko. Sa utak. Uy, virgin ba din ka? Hindi ka. Kuha gina akong pagka-virgin sa among katabang batig na. Kumansa ni tabo na mo. Nakitagan ako siya dakong kantidad. Pamulaya siya. Ang man musugot ng bayana kay nahigugma ko na siya nako. Musugot ra ko na siya nga kabito na ko siya og seto ra ko ng among relasyon. Pangawa na ko niya himo kay di mo sa kayo. O nga gikabit ko na siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ophel. Ginaingon, damgubo nga lang kuno sa nindot ug lami nga pato. O kining natapos akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahimtan. Ikaw ra himo ining butcher okay. Mula ka na ko. Ibutang lang ibabaw sa akong table of Phil. Sige. Thank you, Linda. Ha? Ato na ko. Bye. Bye. Oh, Len, asa to amigo na ko? Dali mo to? May date. Kinsa? Kinsa pa yung asawa, si Celine. Gusto, birthday ba ron si Len taon, giimbitar mo gali kong adto karon mi sa ila karong gabi eh. Ano dali ba? Ha, di ko eh. Oh, ano ba? Mauho ko nuho ko imbitara. Ako bidak, suod yung fail niya. Minana ka, ignore ka kang di-imbitar ron. Ay, wa lagi. Sige, tabi ani mo buboy ha, kay makalangan ka sa akong trabaho da. Absent magdok adlaw. Lagi. Doon na mo ginihatag ni Celine og gift ba? Yeah. 2 nights stay sa hotel. Amo na lang gigamit. Ano ka, Linda? Suko ka? Kisa may di masuko, Ophel. Magitabakan ako daghang trabahoon kay wa ka. Mo ba? Sorry. Sorry nang naw ni mo. Anong to siya? Nasuko mo na ako? Hello? Bye! Oy! Bye, Boboy! Nag-ilkiw-ilkiw mo do ka dong, ha? Uy! Ayaw, anabi. Ilkiw-ilkiw mo ito. Pantay tao na ilang pinaslinta ni mo. Unsa mo taon ka? Unsa? Lems, suko pa ka na ko. Sorry na, good. Promise. Kung noon sa may mga trabaho ni mo, ako yung mo trabaho, anaron. Ako nang overtime man. Ang kaon ini, giganahan ka ini, ha? Ganahan ka. Imo ni paborito, di ba? Sige na, kaon na. Linda. Kung naibaw man kang ako ang burrito. Ingon biya ka na ako. Imot ka? Bala. Dami, lagi na. Lagyan. Di palat ini. Secret. Diin ba? Lami lagi ni nga beef. Asa ka nagpalit ini, Ophel? Giluto ng silin. Lami giluto nga akong asawa, Linda. Parang nisamot kong kalam ni Celine ba? May luto kong pirbusog. Ang yun ang kagkaon. Uy! Kinsa'y nagputang upuak ibabaw sa kong table. It's me! Oh. Hi! Peace offering na ako. Sorry na, ha? Sus! Uy, kabaw. Main na, Marwida, madugag palinda na eh. Unsa ba, Buboy? Magdanalan na eh, magdanalan. Unsa? Ang mga isita ko, marang ako'y labot na ni sinahada, si Pasa Tamaran! Linda, unsa may pasabot sa gisulti ni Bay Buboy? Ophel, dili unta angay tungod kay inyo mangkot ka, pero unsa man? Love you, Ophel. You alive is the greatest sky. Wa pa man ka nagtog, Ophel. Kisa may mong ka-text diya, ha? Ay, si Bay Buboy ba? Sus, katog na, uy. Sa'yo pa ka mo mataog mapuhon? Karong tataod, Celine, matawag na ko. Nagpaduka lang ko. Katawag na lang.
Sige na. Matuog na gyud ko kay duka na kay ko. Sige. Ay, sana mo ni Slim daw eh. Kipalamian mo ko pa eh. Sige ko nung siyang damgo na ako, anak. Askag, matinuod ang iyang damgo, no? Hambot lang. Baka sagi ko sa asawa. Si Celine, natuog na. Si Linda. Si Linda. Gusto makig-video call na ako. Niyan ako sud siya. Ako nang tuwagan si Linda. Nanawag lagi ka? Oo, okay. Gusto makakang makig-video call na ako. Nagkalugay lagi ka. Niya ako sud sa among CR. Uy, ngano mo pang kamatuglin? Ampun. Sige ko una-una ni mo. Maayo untat magtamkoy nasad ko ni mo karong gabi, Ophel. Sige. Dagguhan lang ko karong gabi, Linda. Mas nindot unta tog dili lang sa damko tamag. Linda. Mag-overtime ko karon, bay buboy. Kamundo? Ay, mag-overtime pa ko na siya. Mao ba day, bay buboy? Asa mong duha da. Siya asa mong duha. Uy, kuan ba? Ato ra ni ba ya? Dito mo na. Sige. Ato na ko. Dali dito, pumatas dito. Dinar na ba ito? Kung nasaw ka. Ato na ko. Bakit na ako nakuhatin? Sorry. Di nakikitam ko. Pambahi! Lampurnasa! Sa orasa, nag-check out gamon! Noon sa ko'y nayapag, kang ano ka, uy. Ay, nila po makakagulpitan. Uyagwan malantani mo diha. Gulpitan mo. Ay, nila po makakinalang. Tay pa sa lagod, boy. Manuman. Ang saan nagisulti ni mo, uy? Sus, din ito death, yung ka, uy. Tiyan ko ba yung pilstan na? Oh, unsa? Next time, ayaw pa nang tinibisan kin sa bahay natong duha kay mauwaw ko. Nga nang mauwaw ka na. Klaro man kayo ang mong lihok sa opisina. Sus! Sige. Di na lang ko manilti ni bisan ginsa. Ikaduha na yung natong mag-motel. Nagduda na si Celine kay nagsige na lang ko kung dugay mauli. Unya? Kaya rason lang sa bakak na rason. Wa ka kulba eh. Kulpaan ko eh. Kulpa ang gining magduwa og legal ko. Ginaingon, lami ang gidili. Magkita-kit na siya, oy. Aro kang anak ka na. Diapit kagid ako din sa ako tuwa. Bisa gabiin ang dako. Aron makarasong kang sila nga dini kagikan. Papa saray. Sus! Ganun ni-enter man taong ka pamabay, do? Liwat mo ko ni mo, liwat mangay ko ni mo, God. Sabi niya eh. Huwag ka magmat mo sa. Gaporting ko buta kaya kung mamabay ta o masakpan sa asawa. Usaw ni mo kung masakpan kang silin. Ha? Usaw ni sa pagtubag ha, Ovel? Linda. Nagtam ko man si Ophel. Linda. Si Lindang iyang kitam ko. Lin. Ano, mahal? Nagtam ko siya ni Linda. Kanak ba, Lin? Kinag-aguan siya maayo. Ang iyang ni Ophel Mikahi. Ang banaha ay nag-wet dreams siya.
Afel. Afel, pagmata. Afel! Celine? Oh, ako ni. Ngano ka? Nansa ka? Unsay na unsa ko? Bigani, bi. Hubuon ko ganyan ng imong boxer short, bi. Celine, Celine, ganun. Animal good ni mo. Nag-wet dream ka? Sige, huwag si Lindang imong ki-wet dream? Si kagyaw-yaw sa nga ni Linda, sindang nag-ago kang hanggawa ka. Celine. Nauwaw ko sa kong asawa nga si Celine. Nasaktan ko niya nga nagdamgo ko ni Linda. Samtang nag-ago ko mayo, sige sa kugyaw-yaw sa nga ang Linda. Perting sa kupa gina kay buuan mo ko grape o asawa. Basa man, with dream day ko. Ataka. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Elton, ginaingon. Nganong dae kung ikaw niya kauna, ako may nakapamabdos niya. Ay na lang kog awaya. Mauning nahitabo sa akong kinabuhi, nga di na ako mahimong mahikalimtan. Gaw dyan! Mga ligo migdagat ugma. Saan, kuyog ka? Mag-overnight mi. Tay sa oy. Kuyog kisay ko ba nimo ha? Aw, ato mga igagaw gud. Oo, igagaw okay kayo sige. Uban ko yung go. Wow, sinabi ka sabi may. Go, kisanan dutag lawa to. Aruwas ko. Asam ba? Tupis ay tupis. Bi abehan nay. Ato dagat be kay blokokor ko. Kisana? Kana siya mo na si Nerissa. Mo na yan kuno niya gaw. Nerissa? Ay na lang mo pa mauli, Chami. Nerissa, ani na lang mo katuog sa resort? Bitaw day. Hanapot sa kiyanan pa dong sudda day. Amo na, lisod ka eh. Ako okay ra. Doon na usan ninyo nga akong ikatupas pagkatog. Ha ha ha. Ngunay gagaw eh. Okay kay ko na. Chami, okay kay ko na. May problema na. Elton, ay joke ra man good. Tinuod bito ako ah. Di mo ko ganahan og joke good. Daay. Nice. Unsay mo kasulti? Nere. Ner. Ano sa Ner? Okay na? Sige, alin lang tayo mga tuhog, Chami. Okay. Chami. Mga igagaw ito. Ano yun? Palayo. Kaning, saan ka? Kanang. Saan yung... Bubog ko? Sige mo pang suway. Ato so yan daw. Layo kita tumoy igagaw na ko. Ay, jokes inyo. Bitaw. Tanaw ko niyo ba? Dili na. Ha? Seryoso ko. Bitaw, tanaw na ko. Dili na eh. Klaro kayo na eh. Suway. Namakak ka eh. Ay, lagi. Okay na ka. Suwayan ako. Ikaw. Kung okay ra, mas mayo kung okay kayo. Okay sa kayo ko. Magyud mong lucky sa. Mo take advantage gyud dayon mo. Ay, basta okay lang babae. Nganong di man ay. Ikaw kung hungitan bi. Di ka nga. Oy, sagpaon na antak ta. Sa may sagpa ni man ako kana imong dughan. Le, boss. Joke yapon sa inyo. Joke yaw. Sweet kay sila dyan na rin sa Ha? Hala. Nag-lips to lips na ginasino. Suya ko na. Suya anak ko ana ay. Kalami nilang lips to lips. Suya kay ko. Ya, kita ini sa mata. Di lips sa. Pwede haton oy. Joke lagi tong ako. Joke na imo ha. Nga ko di man ni joke ning ako ah. Inud-an na man ni Chami. Dawi. Lagi, sige na. Saman. Huwag ka masuya sa imong amiga nga si Nerissa. Tanaw, tsukulalap sila. Asa, umian nila. Tanawon. Ilabong sa kong igagaw dyan. Kapiya. Tanaw. Umutpas ko, ano? Kaninduto. Nagako sila mayo. Sabat diha, oy. Pas diin na sila, oy. Kita sad. Ha? Kita ba? Lips to lips pa ta? Good. Lips to lips ta niya. Kumot. Di ko ganahan lips to lips ra. Unsa? Unsam di mo gusto dahil, unsam di ganahan mo. Sado ba? Di nagyuday kami? Gusto na. Itanaw-tan nila ni Chami o Elton. Ay, sus, di sila good. Suya sila. Tanaw na to. Tana na. Asa? Saan ko tis niyo Elton?
Ang dili ko. Ano man? Maturo man tagito. Magtupad ta? Siyempre. Dukar kay ko. Ano ba? Oh. Dukaan anak ko eh. Nga sila si Chami o Gelton. Di ako sa babayan mga to eh. Kitang doon sa cottage. Tana siya. Baya ang dua ka mga igagaw. Nagyahay lang ay. Yeah. Si Elton kang Chami. Si Jan kang Nerissa. Ukto na. Kitagit ng bay Elton si Nerissa. Kita na sa cottage. Ay, kuya ig kang Nerissa ka. Paghat ba ni bay Jan? Pero mas hot din si bay Elton. Kaya bisag kinsa tirahan. Nindot man na yung kakita og isina nga maglabing-labing. Oh, uy, tuwa na. Nagagos ng duha. O, gyuman sa mayo ni Bay Elton si Chami. Ay, kanindot na isina. Hapit ko di ko kwanta ini na. Nindot po ni All By Myself. Makakanta mo tayo ni All By Myself. Baby, dere. Dili ko napita eh. Posisyon ko. Aron din sila makabatay. Nagtanaw ko nila. Watoy, ring. Ingon ka kay kiduka na ka. Tug na dyan. Ikaw di ay. Wa pa ko duka tanaw sa kog Netflix. Sa Silda. Ang ungo man ni. So? Hoy, anong gigakos mo ko di mo? Hadlo ko anang mungo. Padiya, asa ko tuko. Kung lagi ka makagakos na ko, hadlo ka kulungay. Nerissa. Paraya siya na ko. Mungo ako, be. Di ko ka mao. Di pala ko. Ako ka mauman ko. Ungo di ay ka, ha? Diba? Umunti ka. Okay ka. Saan kayo mas pag-ungo dyan? Kuan? Kung ako'y maliw. Sa mani. Kilo. So, kilo ko ba? Gilo pa na pinagkita ng judo. Mo ni Baton sa mga ama. Nabago na sa muli. Luag ni kita ni. Luag lang? Luag. Agay. Agay pa ka. Di pwede. Agay. Ako luagin mo gamay. Sinong nagkabalas kagabi eh? Balas? Balas? Kinsa man ay, kinsa? Edi. Sila? Kami na nagkabalas. Kamoy nagkabalas. Ang kabay Jojo. Ikaw na itong namuso na mo. Siya? Hi. Uy, hi. Nas dyan? Iwa ra ba nirda? Awan sa man, may tuyo ka? Watalan diri sala. Ulit na lang ko, Elton. Ha? Dugay pa siguro tumuli si Chan. Ay, ayo. Sa pagbarog. Balik sa imong paglingkod diha, Nira. Nira na ba? Nerissa. Pagtarong diha, uyo ka kailan ako. Sorry. Ay, nalang nga naman tadi ay. Kuan mo good. Kaning Neri, mas maayo ko sa kaysa ako igagaw nga si Juan, Jan. Saba diyo, eh. Lagi? Nayabag ka di, Elton? Nabuang ka? Abi ni mo no? Doger kung nabuang ni mo ni Risa. Ha? Na-inlove ko ni mo, Dogera. Uy! Unsa ka? Gaw, sorry gikay ko. Unsa wa ginako kapug ni gaw eh.
Naibog mo ko ni. Wa ginagpugi. Gaw na. Gaw. Sorry kay gaw. Ang kang igagawa ka! Gawa siya! Gawa siya doon! Pug na sad si gaw dyan. Ug nagmaoy na sad siya. Gawa siya yung gagawa kang way mo! Kadahan kang dako! Ako yung unang kilabot ni Risa! Nga nung ipamabdusan na ni mo siya! Gawa siya kay Pagkaita! Ay, Tika sa mo! Pa! Laing ganin mo tinanawan ako pa. Saron si Elton dyan? Kuhan pa, kanang, nay, nagmaoy na sad na pa, oy. Nga nung gihagit maganyag sumbagay? Kuhan pa, nasuko mo guna siya pa nga, siya nakagninirisa. Kunya, kuhan pa, ako may amahan sa gimabdos ni Nerisa. Unsa? Perting suko agyo di dyan nga akong gagaw. Siya nakagninirisa, pero ako'y nakapamabdos ini. Kada gabi magmaoy sigaw dyan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rudy, ginaingon tungod sa kakabos, buhaton na lang yun nato ang tanan anang tamabuhi ang atong pamilya. Bala nang magkasada sa tong asawa, mauning nahitabo sa akong kinabuhi na kung mahimong may kalimutan. Uy, dong. Dinhigikan ang tikputol sa kuryente. Putlan unta to. Ako nga gidiskartihan nga ayaw lang kay ugma atong bayran. Naluoy sad ang tikputol. Pero ugma kung di ta kabayad, putlan na gyud to. Ay, paita ino eh. Di na rabagyo ko kahuam sa akong gitrabaho, anda. Kay dako-dako tag-utang dito. Pangitong paaging makabayad to, uy. Ron di ta maputlan. Sige, day. Adto na ko akong amigo, si Bong. Mga ikong tabang niya, aram makahuam kong kwarta niya. Sige, aris ako ha. Addoon ko sa Baybong. Sura sa ron ako ba eh. Wagalay ko kapalit og tambalan ng hubag sa akong lubot ba eh. Ay, kung sipsuyo pa Oo, bay. Bida. Ito bay, paita gina bay. Iba ko kung taon human akong suon daw. Bay, tabangi ko baby. Di wa mali ko sa kong isuon pala yung kwarto. Kuan ba? Basig may nahibawan ka ba nga nagpahuham di og kwarta ba? Manghuham ko. San libo lang kape nang akong haman bay. Bayran ako ugma bay. Kaysa. Na bay. Di may kabayad din kuryente bay. Si Kuan, Tise. O di ba si... Kinsa man? Si Depili. Mamta. Sige bay. Tabangi ko baby. Ay bay, si Lani di ay bay. Lani? Lani ba? Ano pa 5-6 na siya? Oo, Lani ba? 5-6 na. Madagham na kwartaon. Sabi kayo gati ka? Arunga ba ka dito? Lani ba? Di lang ko anang Lani bay. Uy. Ano naman? Dako ra kay nagusto na ako ng bayana bay. Nasukor ba na ako na bay nga? Di siya mo akong gipanguyaban o gipangasawa. Sige, pita ni mo. Ay, noon na. Wala na bunaw na sa Lani ana, oy. May banar man na siya. Unsa mong taong ka? Oo, noon. Minyo na noon siya. Sige. Atong suwayan og duol. Magpakauwaw ko gangyo niya. Kay gamiton kay nako ang kwarta bay, bayad kuryente. Sige. Tara ba rin Nakita mo sa kong asawa kay manghuwa mo? Mau babong? Wala ba pero di ako manghuwang ba isuki. Si Bayro di ba isuki? Oo, ako bay. Ako yung manghuwam bay. Para bayad lang kuryente bay, ugma. Kay putlananan mi. Bitaw. Kadiyo ta. Akong tago na akong asawa. Lingko na mo din sa sala, ha? Akong sakon to sa taas, Mirna. Dunay, manghuwam o kwarta? Oh, to as silong ay. Para ibayad ko nung nas kurente. Ikuyugan ni Bong. Kaya mawa ko na siya makikitubang ni mo. Maupa, kinsa na nabuti mong ipasabot ka manghuwam ba? Ay, si Rudy ba nga? Bana ni Saling. Oh, si Rudy? Oo. Ang salbahis day nga Rudy ang buot manghuwam? Oo na, dahil lang eh. Ayun lang ko kasuko ni pa ni Rudy ba? Dahil kay... Wa man na siya manguyab ni mo ba? Nagpasabot lang nga wa siya gusto ni mo. Oh, isko! Para na ako no, may numdumay ko sakit na sa kumbahin. May bana ka na nga mao ako. Kaya, padayon ka nga nasuko ni Rudy. Tungod kay hangtod karon siya pang imong gimahal o gigugma, mo ba? Isko, dugay ko na siya gikalimtan. Apan maglakot na gyud ko niya. Abot nga nun eh. Basta kay musurok yun akong dugo nga maguna-huna niya. Samot na kung makita na ko siya. Apan, isko, tuhui ko. Patay na ang kugma ko niya. Sige.
tubangan na siya dito. Mulakaw na ko. May asikasuhon akong negosyo. Mawabes ko, ha? Mosunod siya kanaog din ni Silong. Bay. Pabutan na ninyo, bay. Rudy, mulakaw ko. Bay, basin dito magkigatubang na ko sila ni bay. Mulakaw na lang sa goy. Ay, manaog na lagi ito. Ugang niyo alang siya. Oo, hila. Naog lang niya. Ay, purbida, isugag tinanawan, Bay, Rudy, isugag tinanawan ni Bay. Isugag tinanawan na. Sukok di kayo ni siya nako dah hangtod karon. Mayo kayo na ako nakadahilan eh. Sige, mulakaw na ko. Bay, Rudy. Ikaw na bahala diya. Bay, may hapon dia, dahilan ni. Dahilan ni. Lini naman dahilan ni. Kadang isugag ni tinanawan taong Bay, Rudy. Ha? Ano ni amo sa kabong? Ay, kuan kadang kuan day kanang ako sig kuyuga day kay kanang mao man siya ni mo anhi tawo nga siya ro sa kuyuga lang nako. Mauwam ko dahil ni. Mao tong nagpakuyog ko ni Baybong ba? Oo. Abi ba na kog apel sa kang manghuwam og kwarta bong? Di si beru dire. Di man ka kamo apel og panghuwam, hala, pwede na kamo biya. Ang manghuwam ray mo pabili. Sige bay, de. Ya, daw de. Reda tu. Baybong. Pila yung manghuwaman? Kuan day, 2,000 unta. Milsing ko man ang among ganan sa kuryente ko. Ako lang himuon nga 2,000 ang akong huwaman para palit pod og bugas ba. Kung ako pa untang imong gipanguyapan og asawa, di unta ka magkalisod. Negosyante ko. Bueno, tanas among kwarto. Tuwa dito nga akong kwarta. Ito na kahatagan sud sa among kwarto. Sunod na ako, diri sa taas. Pasundon ko niya sa taas. Ilang kwarto? Wala na ni. Sundan ako siya. Para makahuwam ko kwarta. Mao pa bong? To si Rodi sa ilang lani. Abi na ko, huwa siya dayok adto. To ay day, akong gikuyugan taon. Wala, pasa dito ka, ganun ka. Ay, di lang ko mapas, uy. Buhat na lang ko niya nga mobalik din, hi. Mayta ko nakadasya, uy. Maputlan jud mi ini og mas kuryente. Ampulo ka dasya. Ay, sos mo kadalig ito pag ampulo niya. Pabutan balik to pero di. Lani, gihubo mo guna ni Mim Sinina. Lo, pwede ka magbra? Panty lang ka. Huwag ang imong tubangan eh. Bugdo ka na, gud. Ikaw ang mag-imong panguyapan og asawa. Sabi mo, kamusta ko niyo? Kanta ka kwarta nga wa kayo na una-ong bayo. Nalipayon ko ni kwarto. Dahil Lani. Pira eh. Dilipayon. Lagi. Ang imo ba? Ikaw pa ko. May nahitabo ginamong lani atong higayon na. O guman sa nahitabo namo. Si Lani na ang bayad sa among kuryente. Iyas ang pakapinan para palit bugas. Mao nga ako na lang siyang gikabit. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Daniel. Ginaingon, doon naging panahon nga tungod sa imong kaluoy sa laing binuhat. Makasa kay noon sa asawa nga nagmahal ug nagpangga nimo. Ning nahitabo sa akong kinabuhi, kaya ko mahimong mahikalimtan. Dire. Duha na lang ko ang. Larga na ta. Ari na mo. Sakay na mo. Oy, kamari. Boss. Oy, ikaw ba? Boss. Dali, boss. Doon na ba ikuang, boss? Okay, usan na lang yun. Day Arlen, sakay na ka, Day? Oh, sakay ko, Daniel. Sakay, Day. Kay, larga na ta? Day? Naunso ko ng mata ni mo. Ayaw mo kagod. Yay. Ano mo, gikulata ka sa imong bana? Oh, sige na, larga na. Dito na? Kaling ko isa din mo rin? Lagi, larga na ta. Sige, manaog sa ko ha. Dala di akong pliti. Ayun na pagplito eh. Mayo kay ikaw na lang katapos ang pasahero na ako diri nga manaog. Ay, kaya lang, mauta na ako niyo ba?
Nga nagpirmi man kang kulatahon sa imong bana, oy. Ha? Ano man? Badlungon day ka nga pag-asawa? Mangkupatlungon ko, Buutan ko, Daniel. Ang akong bana mo ay may kapit. Kung ako siyang buyagon, tungod sa bati niyang binuhatan, iya din kong kulatahon. Kung ikaw pa unta tong ako na bana, malipayon unta ko ron. Sige ha, aarin ako. Ay, kaluoy ni Arlene, oy. Naluoy ko niya. Igon anak ron ang kahimtang ni Arlene. Ang babae nga dako gusto nimo pala kaniya to. Apan wani yung panguyabi kay boy gipili mo ang imong asawa. Uy, kaluoy gitaw ni Arlene. Mao lagi pa, oy. Kulatado sa iyang bana. Siya pa'y gibudian, siya pa'y dapatan. Pida. Guwapa na ba ng bayana da? Mas guwapa pa na sa imong asawa. Mo? Imong asawa ka ron. Ambot ang naong na, di mas piling. Lawas sa saligan ng taon. Nindot og lawas. Pero ang naong murag, giatay. Murag, gabias. Pagdunggan kay karon. Sorry lang kayo, nawa man. Ayaw Ayaw na pa, mangunay mga ba. Dinik no eh. Ayaw pa mangunay pa. Wanga. Paita sa niyo, boy. Hinay ka na ko da. Pabuutan may kana akong asawa. Ugo ka. Diya igi ko nadan ni sa nindot niya lawas. Kanang lawas gimi na kayo. Lawas niya pa. Nya, hisgutan nimo kung say pormas lawas. Ang ha. Murag butilya gyud. Ang murag butilya lagi. Kaya ba wala pagisgut niya na. Ay, wala gi. Ang lawas gud na nang ana, ko sa misgutan na to. Ay, sige sa Japon. Butilya. Butilya porma. Din ka na. Butilya nga doon ay bawba. Kana mo kurba. Ang naong isus murag iring-iring sa bateri. Na may iring-iring na bateri. Kana mo kami kamay ba na? Ay, lang ano eh. Na boy, uli na ko. Bati sa ni mo ikastorya boy. Isa ko eh. Oh, asa ka kigol? Oh, kigol naman. Bahalag. May ubos ka na ako nangil eh. Tal, tinuod man sa ba? Bati og naong ng imong asawa. Murag gikumot sa agda. Nadugay lagi ka uli dong. Kuan day kanang dugay ko nga nigrahe day ba. Kay ngaw mo pamasahero gud. Mao to nga nanagingot lang taon ko. Manapay ako kaligo dong. Humot na kay ko. Astang ako. Ay, kalami. Kahumot sa sudan. Umot king sudan ng mga unta dita. Utong nako. Di ako ida nga sudan nga lutong daan ba na? Sige dong. Labi kay kan unay. Kusganta iniktari na to. Ang binandani mo sa anpi. Sige, handa mo na ako na misa. Misa ako dong. Sige day. Gusto ito sa papa na. Bati at ugnaw ni akong asawa. Pero butan ka siya. Apan, ay, si Arlene. Natamagyapo sa kuna-una eh. Naglatagaw eh. Kupahagin ni Arlene eh. Di naging siya mawa sa kuna-una. Naluoy ko sa iyang kahimtang. Naluoy ko. Uy. Si Abloy. Gusto, silingan sila ni Bay Abloy. Makikita unya ko ni Bay Abloy. Adto ko mangutana og dugang kasayuran sa pagpuyo ni Arlene uban si Ambana. Adto na ko, dahil disi ha. Ayaw ko mo drive karon sa tricycle. Biliban ako ni mo dong, uy. Bisag na kaduha gabi iba pero lagsik mangyapon kay ka. Kinahanglan gyud nga magkugi kita dahil kay doon na ba yatay gamay pa nga anak. Ha? Kugi tagmayo. Okay, sige. Adto na ko day ha. Sige dong. Kamisa gini mo glaps dong, uy. Usap-sap na kausan lang na. Karon na sang gabi. Karon lang gabi. Baka pa mamasahiro pa man ko. Maluya niya ako sa kong pamasahiro. Karong gabi na lang ha. Sige, karong gabi. Sige, arila ko day. Ay. Gusto si Papa siya gisulti. Pati na ako asawa eh. Karon labi to gihagkan ko sa lips. Pero apan nindot kasi lawas eh. Og pareha mi nga mahilig. Busa happy kay ko uban niya. Uban sa bugtong na mga anak. Og dili na lang nako siya sutihan nga nagunahuna ko ni Arlene. Austo, si Bay Abloy. At doon ko ni siya sa ila. Unsa? Bay Abloy? Uy,
Dunay kabit ba ng Ardel kwartahan kayo? Duwag sa Arlene taon. Pili man ang kabit siyang bana. Beda, luoy kung Arlene magtanaw eh. Karoon lang hilang na sa to. Dipata naman sa siyang bana. Mapamula ka, gikulata daan. Buang good. Kasalbay sa niyang bana, oy. Kagwapa ni Arlene. Wala lang tatong nangabit siya, basta di lang niya dapatan si Arlene, oy. Beda, luoy, lagi na sa Arlene silang bay ay. Sige hilak, likod sagdan. Para pa tumunak po ba eh. Ha? Ano na ibaw man ka? Tuwa dito ko. Ano na ibaw man ka? Nana po eh. Sige ko kagi-agi. Pero tanaw sa pragsaba. Ikaw tuwa lagi sa Arlene dito. Sa Arlene dito, kau. Sige ang galing sa akin, nambo ito sa bitana. Narayan, nambo. Dylan! Ay, kuhan ka na gusto magkikistoryanin mo si Bay Daniel. Iya kong kikamay ba yun? Iya, sulat yun. Lako na yun. Matuwa na yun, Bay. Day Arlene, nagubo ka magkutangong sa imong sapot sa kong atubangan. Ngano ka, oy? Gwapa ko og dikatlawas ni Pa Daniel. Ngabit man ang akong bana. Ug iya kong dapatan pirmi. Day, gwapa kayo langit pagkikaglawas, oh. Iya pa ni Day Arlene, oy. Init ko rin. Kan ko rin. Ikaw ang gusto kong maparang Daniel. Tapos ko rin. Ay, ito ko ba, Day? Inaya lang sa ko. Dali na, Day. Gusto na, Day. Dali. Doon mo kapatag. Hindi na kayo. Tingnan ko na ni. Posible. Tagbawan ako, Day. Upat ka round yun na itong nakuha. Karoon na. May nahitabo na nato. Uyab na ta, Daniel. Kung may kapit ang akong bana, kusad mga pit ko. Ikaw ang himuon kong kapit. Nabatyagan ako nga mas malipay ko kung kami ni Arlene na wa ko makabaliban din niya. Diya iya kong gihimo nga kapit. Wa ko makabalibad. Uy! Kung mauto mag-sinners no, tanang ga-comment sa tuwa. Akong pasalamatan, tanang ga-comment sa tuwa. Salamat kayo sa inyo sa inyong mga komento nga maudyo atong basihan sa akong pag-vlog. Kung ato din na to, si Virgilio Balanay, shout out ni mo dia Virgilio Balanay. Si Ma'am Dilsam 99, shout out ni mo dia Ma'am dahil sa Hong Kong, amping-amping sa imong trabaho dia Ma'am. O shout out po nako si John Plastico nga pirmi jud ni ga shout out ni mo dia John Plastico dia sa Bohol. Oscar Abedog, shout out ni mo dia Oscar Abedog dia sa Karkar, Cebu. Shout out po nako si Lina Buna, shout out mo dia Ma'am Lina Buna. Shout out po mo dia Ma'am Angel Malakaya o sa imong pamilya nga nakakaroon sa Balingasag, Misamis Oriental. Shout out po nako si Nina Castro, si Analisti, shout out po nako si John Robert Sumangpong, si Annalyn Berlin, si Rumiboy, labi na sa iyang uyab nga si Chari, ula sa iyang amigo dia nga si Munching. Shout out mo dia si Catherine Sulit, shout out po nako si Ma'am Balbina Tapalis, si Kati Bando, shout out po nako dia si Annalyn Rooney, si Reggie Ribas, shout out po nako si Rodrigo Bali, si Isabel Serna, shout out po nako si Sugar Santos, si Richard Isco, si Joselito Salva. Ug mao to mag-sinners no, tanang ga-comment sa atong part 136 ug atong gibasa karon ug atong gi-shout out sa atong part 137. O usbon jud ako pagpasalamat tanang ga-comment sa ako daghan jud salamat sa inyong mga komento. Ug labi na sa akong mga pinangga kay mga ka-listeners no, na jud permi gasunod sa atong mga drama sa pagpaminaw. Daghang kasalamat sa inyo sa inyong kanunay nga pagpaminaw o pagsunod sa atong mga drama. O atang-atangin na po na ito ang part 138. Magkinahinay na po tag-edit no. Hinaot na dili na balik-balik i-edit para maka-upload na po dahil ta. O usbo na ko mga sinners, daghan jud kay salamat sa inyo.